Nagkalain-laing approach ang gihimo sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ning nagsaka nga kaso sa COVID-19. Ato gining sayran sa report ni Lian Singkulan. Padayong nagkasaka ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Din hangtod kagahapon lang, miabot na sa 215 ka mga kaso ang natala. Nadugangan kini og siyam ka mga bag-ong kaso ug 105 na karon ang mga active cases. 75 na sab ang nakarecover, human pun og duha kagahapon. Apan naalarma ang mayor, gumikan sa pagdaghan sa mga natakdan ug miabot na sa 35 ang mitaliwan. The date of death is very so inacute kayo. So muna ka nang i-validate na to sa DOH, i-validate na to sa death certificate on sa gitang cause of death, so we can move forward. So we know what to do here sa City Health Office. Almost all have comorbidities yun, Lian. Nagkalain-laing approach na ang gihimo sa kagamhanan. Usa niini ang pagpalit og mga pulse oximeters. Ipang-apod-apod kini sa nagkalain-laing barangay, BHERTS o rural health units. Para mahibaw na may sa oxygen levels sa mga tao na that are afraid to go to the hospital as of the moment. May decide mo at a certain number of oxygen level sa oximeter, we will have to help them get admitted to a hospital. Samtang gawa sa mga pulse oximeters, duga mga higdaanan usab ang gibutang sa isolation facility, subay sa nagkataas nga kaso. Dugay nang gipahibaw sa mayor ug taga City Health Office nga dako ang espasyo sa ilang pasilidad ug mamahimo lang nga dungagan og mga higdaanan. Gidugang sa mayor nga kun may mga simptomas nga gipamati sama sa ubo ug hilanat, mamahimong motawag dayon sa mga COVID-19 hotlines. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Pista.